Corazin ug ang Betsaida, nasuko mangyud ang Ginoo, no? He was very upset with the people or agmuhatag siyang milagro, kaayuhan, kaluwasan, sa iyahang gugma. But unsa may gihimo sa mga tao, no? Tig-ag o kasing-kasing. Kanunay nga nagpakasala. Lord was very upset. Unsa may ang giingon, woe to you Corazin, woe to you Betsaida. Kung imo nang uninawon kanami nga kanang woe to you, mura gisong grief. The people would say to you, woe to you, ikaw, no? Lay minister, or Father Fidel, woe to you, sa ato. Tugaran, andam ba ka, no? To respond the question of the Lord, no? Kaya ang pangutana ramang yun, unsa may imong gihimo ning kalibutana? What are the good things you've done to your brothers and sisters? Unsa other way around. When we talk this following the Lord, it is always giving back to God. And in giving back to God, it's all about serving other people. Kaya di man ka mahigugma sa Diyos, magsige kag simba-simba adlaw-adlaw. Mingon ka, gihigugma kita Ginoo. Gimahal gyud ta ka kaayo. I've been coming here all around every morning na ako nimo. Pero imo ba nang gi-concretize? Is your coming to the church echoed in a way the way Jesus did, no? In Corazin and kaugalingon, or kita lang sa atong kagalingon. We've been talking about the kingdom of God, no? Telling other people, preaching other people, showing other people nga ako ang pangutana din na ang imong gihimo nag-echo ba na ngadto sa uban? Nahimo ba na natong mutabang ngadto sa uban, no? Because one thing for sure that the Lord will be asking to us is that unsa man imong gihimo sa imong isig kaingon? Nitabang ba ka? Or hangtod karon sarado lang gyapon kita sa mga butang nga giingon sa Ginoo nga pag hinigugmaay kamo, pagpasayloay kamo. Mao man gyud ka na ang atoang gitawag og ticket, no? In order for us to enter the kingdom of God. Diba? But in the case of Corazin and Betsaida, ang tanawon nato, tungod sa ilang katig-ag o kasing-kasing, kagahi sa ilang ulo, the Lord was very upset to them. Ingon ana sa atong mabati. Diba? Ma-upset ang Ginoo sa atua kung kita nagpakaroon ingnon in adoration, but without doing action ngadto sa uban. It's futile, no? It's in vain, nothing. Bahalag gamay. Pero kanunay kang nag-abot sa mga nanginahanglan. Well, that is for me. But if you can stay longer in prayer life, and then you echo concretely to other people, that would be the best thing, the best gift that you can give to the Lord. Unsa man na pagpamaagi, buksan yun ang kasing-kasing sa tinuuray. Because when we truly open our hearts before the Lord, the grace will follow. The grace will flow. And the repentance will come. Why? Repentance demands from the heart. And when it is from the heart,
prayer. Mura na taan na ga pamkanunay nga kuan, pero wala sa gihimo. That is our challenge. Dili lang sa inyo ha, pati sa among kaparian. After my ordination, I asked myself, would I be an effective priest in the community where I'll be assigned? Mahimo kaya akong epektibong pari? That was my question after my ordination. Nga na sa community,